subang ang adlaw, pamilya ang kusog nga akong dala. Bisan og lisod ang agian sa dalan, ang ilang gugma dili gayod mapulihan. Sa matag lakang sila ang kahayag, sa matag luha sila ang kalipay. Bisan asa ko mo adto sa kalibutan, sa ilang gugma kanunay kong mobalik. Kay ang kinabuhi murag usa ka awit, na ay kalipay, na ay kasakit. Pamilya higala ug gugma sa dughan, sila ang kolor sa akong kalibutan. Kung mahulog sila'y mutabang, kung malipay sila'y mukuyog sa sayaw. Bisan unsa pa ang dalang panahon, magpabilin ta nga usahang tod sa katapusan. Mga higala nga kauban sa katawa, sa kalisod dili mo biya. Dili kinahanglan nga perpekto ang tanan, importante ang tinuod nga panaghigalaay. Ukon ang gugma mo abot sa kinabuhi, amumahon kini uban sa paglaom ug pagtuo. Apan kun kini mawala sa usa ka adlaw, padayon gihapon kay ang kinabuhi naghulat pa. Nay mga damgo nga matuman, nay mga plano nga mausab. Apan ang tinuod nga bahandi sa kinabuhi, ang mga tawo nga nagpabilin sa imong kiliran. Kay ang kinabuhi murag usa ka awit, na ay kalipay, na ay kasakit. Pamilya ang pundasyon sa gugma, mga higala ang kusog sa paglaom. Ang relasyon, leksyon sa kasing-kasing, nga nagtudlon sa pagmahal ug pagpasaylo. Bisan pa sa unos ug kalisod, magpadayon ta uban sa paglaom. Kay ang gugma pamilya ug panaghigalay, mao ang tinuod nga bahandi sa kinabuhi. Padayon ta sa paglakaw, dili mahadlok, kay dili kita nag-inusara sa dalan. Uban sa pamilya
Higala ug gugma, mas nindot ang awit sa kinabuhi.